sudan imukbang is fish nga dako kasayan og kani siyang kanang Uy na, lagi ka diri. Nanangin man ko ni Mama Marites. Amo nga ba yan? Amo nga ba yung lugar? Trespassing ka diri. Nanangin man ko ni Mama. Nag-unsa ka? Nag-unsa ka? Nag-vlog raman ko. Nag-vlog ka? Nag-vlog ka? Nag-vlog ka diri ha? Ha? Vlog raman ko diri. Vlog diri ka? Pila may followers ni mo? 7 million. Basi, dito na nakabuk. Masinat na ka. Ayaw ko na. Ako payong ay. Namilagyan ni mong kwan, isda lagi. Ako Namilagyan mo isda. Uy, ayaw! Mukbang papaya ko na! Mukbang ni ka. Vlogger na karon. Vlogger na karon. Lalain kayo yang sanina. Mura siya og kanang abogado. Mura po siya og kanang politiko. Alam, Ako mo abogado niya politiko pagsakaan ng kaso noon ha. Abogado ba ako? yang ikaw imo sanina. Mura abogado na imo pong sure di saka sa kuto-kuto. Mura gipasakaan og kaso. Ikaw gani imong gisuot kay mura makag-iring ka kung ngawat ang sudan. Di pa sila pa. Ikaw ko tong lubot. Uwak bala. Ba't kayo ka? Bagli. Dalan kayo may kwarta. Ako po, kinaapoy kwarta. Nakadaan ko sa dream club. Kuya, kaabing may karadato. Ako mama taon. Ganigusanti na po. Nila sa tabi. Imo papa dili naman siman. Siman, oy. Nilangoy ba itong dagat kapon? Siman. Kana si Mama Marisol kay daghan kayo baligya nga sa nino. Ang bugira man ka. Si mama ni mo. Ginatagaan man ang kwarta ni Mama Marites sa una. Kay sige naman nagpanabi. Si Ikaton o mga chismis galitis. Wala naman si Mama. Wala naman si Mama Marisol nag-apil-apil anang chismis kay dili man naman kadato. Daghan na naging Dagan taro dato. Ikaw na dato. Ang gani yung mama. Kay sige natagaan kwarta ni Marites. Tabi-tabi. Kanunin ako ng isda no ana. Ay, mukbang papaya ko na. Palitung mo na isda niyo. Kakapin niyo kay order sa kwan. Dili ko, ana pa ya si Mama Marisol na. Dili daw ko nimo kaduol ka mangaway ka. Mangaway. Kulaan niyo ko mangaway. Nga, labi na nakakwartahan. Unsa ka nganong daghan man ka kwarta? Sa Dream Club to ni katong bag ano mong giduan ako. Dream Club? Dream Club. Tatlo ikaw dili man ka mag-away. Tutuluan ta ka baka na mas isda basayar. Ay, Kinukuan. kuan man gud ka dako kayo imong tiyan basi hutdo nimo ka. Wala na koy imong. Moto ni nakaundim. Dili na to ba? Tuluan ta ka. Tuluan ta ka. Sa may tudloan, Tuluan ta ka. sa tanang dream. Ay, nagay pa. Ayan. Na, sinuntan day ko nimo. Tuluan ta ka. Ayaw mangaway baka ako si mong isda. Ngalami ka na mong isda kay parat-parat. Nara sa Dream Club. Asa daw, asa daw. Hala, ala day na. Dali na kayo niyang kaning kuman, kining Dream Club, dali na kaduwaon, kanasilay ka ng color game, tong each pusoy o uban pa. Dali na ba niyo kayo i-withdraw imong kwarta, through Gcash. Latikas ra. Dali na kayo, through Gcash, nakadaog naman ko, ikuha naman ako ang kwarta. Ang niya karong, ipasa na ako sa kuwang Gcash. Wala nga na ko kwarta, niya mo takas ka dali ka niya, 100, 200, 500, 1,000. Hala, mama, si mama na ajikas. Hala, patulog Nga, ko nga, ni nga, Mama. kay dapat man ko ron, kay nakadaog man ko ng Dream Club, niya palito na ko yung mga pagkaon ni mo. Palito na ko yung pagkaon. Pero kanang binli po ta. Uy, Nga, uy, register niya kani, butang na ko sa comment section. Comment section. Sa comment section, butang na ko. Sige, sige kayo. Patulog ko nimo. Inom po na ako si Mama Marisol para magduwa ni. Kaayod, rin Kaya, palos na paglagay. Palito na ko na yung mga isda. Ginong kuhan. Ay, ano ka ang tanan? Ay, layo kaya kayo. Kini ka rin, palito